panglingkod mo palihog mga bata kay Juna ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat. Mao ni istorya ni adtong karang panahon dunay agta nga usara kabuok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Unsa man yung hatag na kumigo? Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang agta nga usari mata o kang buutang bata. Og unya pag yun. Oh, uy, kisa man tong nangablit sa akong likod. Agba! Mga asoy ni Kuya Gulyat! Ang butan nga bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Hi, hello mga bata! Lunes karon, kumusta kamuntanan? Sa tanang mga namati na to karon, kumusta? Labi na yun sa atong mga suod nga mapari. Father Joshua Cadorna, kumusta ka diya? Father Joshua Cadorna, atong spiritual advisor nato, diri sa DY Experiment Cebu. Sa diri pa nagsiya na sa itong Adbro Town siya sa layo dapit sa Zamboanga dapit sa Pitugo, Zamboanga del Sur mo na or del Norte abot. Basta ito ang siya sa Pitugo karon. O sa tanang mga pari nga suod nato, Father Ray Umamalin, Father Siano Umod, o si Father Andy Satura, labi na yun sa ato ang parokya. Sa ato ang parokya sa Lourdes, si Father Randy Figuracion. O si Father Dundun Marok, kumusta ka niya Father Dundun Marok? Monsignor Villabajo, labi na yun ni Father Jonas May Harris. Kumusta kamuntanan? Sa tanan mga pari nga ato mga suod, kumusta? O sa tanan pong mga kapitan ato nga mga suod, Kapitan Juni Kamatingan, kumusta ka niya? Si Kapitan Kapitan Ray Marimon sa Liberty Unidad Bohol, kumusta ka niya? Unidad Bin Unido Bohol, dili Unidad kay katong sa Unidad si kuama to si Joseph Estrada, igsoon ni Sir Lito Estrada. Kumusta ka diha Sir Lito Estrada sa Unidad Caguait, Surigao del Norte? Kumusta mo diha sa tanang mga igsoon nato sa Caguait, labi na gyud sa akong suod nga Sir Lito Estrada. Ug sa tanang mga tao pod ni former Kapitan Jun Ramos, kumusta ka diha? Kap ang sa imong mga tao nga nagbuhat sa imong Miguel Poliar Fertilizer. Kumusta ka mo? Okay mga bata, unang adlaw kini sa kung aso ninyo nga sinuwat ni Kuya Jay Madayos. Di lang kita maglangay mga bata, aniyang sugilanon nga naguluhan. Minatay nga nagbaklay. Dulot na sa probinsya nilang aning mama. Anak tamo mo bakasyon og pipila ka buwan. Probinsya makanan sa imong mamang atong-atuan. Nganong maingon ka man nga wa ka pagid makaani sukad masukad. Naminya ko gas mamang taga syudad. Og dito na ko mataw. Og wa jud ko magana diha. Dako na lang ko. Pero doon na pa may mga paryente nga tuwa dito nagpuyo hangtod ron. Mga kabanay pa ni mama nimo. Murag wa na. Kay sa buhay pa to si mama, misulti man siya nga kung man kuno mamatay ang among mga apuhan, iya ba mga ginikanan. Silang tulog ka managsuon na minyo og taga syudad. Mao nga wa may mga paryente nga tuwa na dito mapuyo. Pero bato pang mama, inado man kuno ang akong apuhan. Among mga apuhan ito ba? Kaya pure man silang taga dito. Ay, gipon na chukog syudadong oy. Mga kun nahimo, adto na lang ta puyo dito. O niya, nga ko trabaho ito mga syudad. O hinoon, pwede na masad nga magtrabaho kong syudad. Kaya muulik lang ko sa probinsya kada Domingo. Ato yung istoryahan, hindi ka buta dito. Ganahan ko din hidong. Bugnaw ang huyuhoy sa hangin. Unya daghang langgam nga atong makita. Maglupad nga magtabok-tabok sa punuan sa dagong kahoy. Oh, kanindot oy. Pero doon na may mga daghang bahay. O, pero di ba sa syudad ba nga sikit-sikit ang mga bahay? Unya do ang asa man ta molahos ini ha. At nung pagkitaw ko ng ilang-inting, suod ko na nila ni mama. Buhay pa ko na, matod pa sa akong amigo nga taga din eh. Aloy, kanindot din dapita. Uy, ganahan gid ko din hidong ay. Mura yung makaanak kitang daghan ini day. Eh, bugnaw mo kayo. Diba? Bugnaw kayong hangin. Yep. Hindot kayo pitong idog. Amil, abantay bitaw ha. Ako na ba dong, gusto kong daghan yung anak. Unya, uy, asa man tayo ni, Oh, uy. nanay.
Kay tao ito kasugat ay. Punguta na ta. Kung hain ang bahay ni Inting. Natumbal na ako ang ikatulog ang punuan sa saging. Ikatulog ka bulig ni ako makuha o mabaligya si Mercado sa lusod. May hapon! Ikaw si Noy Inting? Uy, kinsa mo matuhan ng di ako gatuloy ni kaya ako magitawag. Ikaw ba lagi si Noy Inting? Oo, ako. Usaya ito ninyo, ha? Pastilan, anak ka diyan Esther, na isuon na ni Ramon og Leo. Oo, Noy. O kining akong kuyog, akong asawa. Bago pa may gikasal. O may akong plano nga anhin namin mamakasyon og pila ka buwan lang. Ay, ako di ay si Lume, Noy Inting. Pastilan, mayo pa sila sa mama mo, ug ang duha niya kay suon kay tuwa sa syudad magpuyo. Kami taon din nga ilang masilingan. Niya rin taon din matiguang puyo sa mong probinsya. Kining Noy Inting. Oh. Doon na ka ba dahil sa bawal nga bahay nga pabangan ni Noy? Mga bang utabi ba? Para among kapuyan. Ang ako untang plano ba, mubakasyon lang pipila ka buwan din Pero ang akong asawa, gusto manuon nga ni puyo. Bagid na, Noy. Ganahan mo ko din Presko ang hangin nga atong mahanggap. Naboy do ha. Tana sa among bahay. Tana mo. Para inyo siya nga mailain ang akong asawa nga sinyang. Tana mo sa bahay, double ben. Ay, suod to na mo ang imong inahan o mga uyuan. Pero sila si Inting ang masuod. Kay katos mama ni mo, ay, nagkauyab batos las Inting. Oh, mao ba? Ay, so, sinyang ba yan? Dugay na ito, oy. Ay, gusto unta mi nga mga bag og bahay din Doon naman nahibawaan nga nagpaabang din manang, Manoy. Kining, dong ting. Anak na lang sila pabang asbahin nila ni Rene. Ayaw. Ay, dili ko musugot. Pasig sila na sa punya ang hamukon sa usa ka minatay nga nagbaklay. Unsa? Minatay nga nagbaklay? Dahil komedyante, binay mo na si Noy Inting, oy. Sabi, minatay nagbaklay, oy. Nabagoy, usa nakapatay, unya mo bangon aron magbaklay, Noy, nang? Inting. Ikaw na lang, sulti nila bahin anang minatay nga nagbaklay. Pero, hidugay naman noon to. Basin, wala na to minataya, oy. Hagbay raman nga, wala na po inang bahay nilang Rene. Bueno, mintas wa pa mo'y bay nga kaistaran. Tinilang una mo sa bay star. Sige, ipahimutan ko na ng inyong mga butang. Unya, nayak ko linong angas saging kamuti. Kaon man na. Maayo pa kay gutom naman, Sige, uy. sige. Mga ono nami, anak na. Noy, kanang linong agasagil kamote. Sige. Kaya doon ako'y tawag sa cellphone. Oh, uy. Sosyal lagi mo din May cellphone dahil mo din Noy. May signal din dito. Uy, doon na, uy. Sige, ipahimutan ko na ang inyong mga butang niya. Unya, pangaon sa mo, kaya doon ako'y tawagan. Ang tag-iya sa bahay nga giingon ni Sinyang, ako tawagan, si Rene. Oh, uy, ang akong cellphone. Kinsa man kayo nanawag? Oh, uy, sino'y Inting man nanawag? Milagro man nga nanawag. May ragyod nga, wala ko gi-erase ning number Noy Inting. Hello? Noy Inting? So, Rene, may mayo kay wag ka mag-inis yung number, no? Kumusta Noy? Ang among bahay ha? Unsa man? Gisigihan ba nimo og duaw nya gilimpyuhan ha? Ay, uy, pero sa usa ka semana na kumalimpyo dong. Sa semana, sa kumanto ito, palimpyo sa masagot. Unya unsa man ha? Wa na kay namatikdan diha nga katingadan ha? Aw, sa masagyapon, wa yung ko na matigdan dong. Ang mangabang naman niya ang pagkitong sa biyate nga nagbaklay. O mao na niya ron akong tuyo sa kupagtawag mo. Kaya doon na nga syudad nga ni Aron diri sa probinsya. Gusto nga muabang sa bahay. Oh, sige. Paabang nga lang. O kanang sultihin lang niya ko kung unsa resulta ha sa ilang pagpuyo niya sa bahay. Mas mayo nga mong ari ka dong. Dalikyan na kung alikod. Mas mayo nang kamoy magkasulti sa gusto mo abang. Sige. Ugma, wa man ko'y duty sa opisina. Amuan ako. Magdala ko sa kinan. Sige dong. Pabuto di ka diri ugma dong ha. Oh, sige, Noy. Oh, bye. Bye. Ay, hinaot pa ang tala nga. Dili na sila samukon pa ni Marina. Ang kanhi kong hinigugma nga, dugay na namatay. Nga kanunay nga, magpakita sa mga taong nga mga bangsang bahay.
Marina, imong kagustuhan nga mamatay ka. Igol ako mituman sa imong gusto nga mahitabo sa patay mong lawas. Okay na rin, tagiyas ba nga inyong giingon ay? Musugot siya nga nga bagan? Oo. Para mo ani sa ugma. Aron ka mo'y personal nga magkasulti yun. Okay, mao na. Atong-atuon ang maong bahay dong Melvin. Gusto kong matanaw sa maong bahay. Maayo ba? Sige na iting. Piyugin mo dito, be. Tanaw mo sa bahay. Ako adi kini. Ay, pastilan ni mo inteng. Dugay na lagi to. Ay, wala tingali to siya. Busa tana-tana. Mooban ko ninyo. Tulan ta sila dito dong ting. O kada, maon ang baya ang inyong abangan. Uy, karaan ka bahay, pero nako siya. Bisan karaan siya, pero nindot. Kaya ko krito kini nga bahay. Hala, ganahan ko sa maong bahay dong. Gusto ko nga, anak tamo puyo diha. Pero lumin. Usaban, isog ka bang yun nga klase sa pagkababay? Hindi ka mamahadok o minatay nga magpakita o yan mo? Ha? Sultihan silang ka. Kutob sa magtiayon nga mupuyuan ng baya. Ang asawa mo ipakitun sa minatay nga nagbaklay. Ano yung inting? Ang butan nga bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Halo mga bata, mga kasama, kumusta kamong tanan niya kita sumpay sa akong asoy ninyo ning simanahon na nga naguluhan minatay nga nagbaklay buino din ka kang sulti kamo mga kaigsoon na din nga nangaon hala ani ang sumpay sa akong asoy kaninyo ang miagya atong nasayran nga wa gyud batiaw kadlok silumin sa iyang nasayran nga duna kunoy makita kuno sa bahay nga ilahang abangan nga usa ka minatay nga nagbaklay tuon man dihang ila kining giadto ang maong bahay may nakita niyo silumin nga usa ka babae nga nagila mga bata mga kasama ani ang supay sa akong asoy kaninyo. Gikapoy na ko, pinaklay. Gikapoy na ko. Kining, day. Usa ka pa kami natay nga nagkundinar ang imong kalag, ha? Wa ka ba mahilo na? Wa mahilo na ang imong kag? Magsulti ta. Tabangan ta kasi mo problema. O man, gipatay ka ba? Kinsa ang nagpatay ni mo? Kinsa? Wa pa magibugaw sa balik sa lumin. Nag-unsa pa bang kaya siya sa suot, uy? Ginoo ko. Wa pa bang kibugawas? Ginoo ko, wa kay nautan hitabo sa akong asawa di sa soon na iting. Mutla. Agoy, sigurado na bagyog ko nga naa diha ang minatay nga nagbaklay sa sud sa kwarto. Basin og gituok na si Lumin. Gituok na siya sa minatay og namatay na sa si Lumin. Di ko gusto mamatay akong asawa. Tananoy, atong sudlon ang kwarto. Gisudlan sa akong asawa. Tananoy! Ikaw ni Atun, uy. Ah, Ano ko? Ako si Sinyang ang pagkuyog. Si Sinyang. Kuyogin si Melvin. Ikaw. Ay, di ko naunsa ka ba mahadlok pud ko. Oy, sa nang Lumin, Pero- ngumisod siya dito. Ang asawa na ko doy, di ko gustong mamatay siya. Na, ikaw may bana. Ikaw. Ikaw sud dito sa kwarto. Sige na, Melvin. Di ko mahadlok kong binatay. O na, mahadlo ka ba na paabuto na lang natong magmulto asam ang imong asawa. Ah. Kaya klaro na magkain patay na to ba? Bisag pustahan pata. Ay! Marina! Marina, balik! Marina! Bigawas sa lumin. Ubidagan dito na pintas sa may kusina. Wala na. Imo siya pa. Sige, kukot. Halaka inting, halaka may gisampit siya ngan. Marina ko no. Gusto. Marina ang iyang gidukod na siya ang nakakita. Marina! Oh, nawa siya. Kalit lang siya nawa. Pag-abot na ko ining dako kay haligi ining kusina. Asa na magka siya? Day, lumin. Day. Okay ka lang, day? Ha? Okay na ko dong. Sige ta na. Mubalik ta nga to nila ni Noy Inting og nang sinyang. Ani ko lang nini iparking akong sakyanan. Ni amay lang sakyanan nga nagparking.
Oh, sakyan ang tinggalan niya itong buot mo abang sa Mumbai. Mana ako. Ni anay yugos among probinsya. Taod-taod ako nga wala makabalik din eh. Pwede! Oh, sino yung inting? Sining niya. May anisis akong giparkingan nga sakyanan. Unsa? Mauna na eh. Dilan tamo parayo puyo itong baya. Bahadlok ako mo puyo dito eh. Tinuod tingali nga. Doon na minatay nga na naaanan pita. Uy, doon na tingali. Patay nga gilubong niya. Uya, nagkundinar ang iyang kalag ba? Mahadlok mo ko na eh. Gusto ka gidong? Dunay patay nga nalubong anang baya. Ha? Og ana ang gusto kong susihon kung asa kini gilubong. Unsa? Mao ba, no inting? Isog kayo kanang asawa ng ginganlan og Melvin? Wa siya bati og kalok, bisan gamay. Oh, udlog, uy. Isu ka bihana, uy. Isog lang siya. Kay wa pa man siya pakita sa minatay nga nagbaklay. Pero kung makakita na kana siya, dili na siya mudayon og abang diha. Og mao na tuyo ko karon. Nga sultihan ang magtiayon sa tanan. Nga dunay patay diha nga nagmulto. Pero nagtuhin ko na nga wa na siya. Okay tingnan po yung anang baya oy. Wa na diha ang patay. Nga kanunay nga magbaklay. Nasiyop ka doon, nasiyop ka. Hmm? Kaya dihang may adto may sabay, arumutan o sa sabay, Hmm. diha dayon, nagpakita sa ginganan og lumin ang patay nga nagmulto. Oh. Gani, ang minatay pa ang midagan palayo. Ha? Gigukul kini lumin. Ang angan sa imong uyab kaniadto, mao iyang kisangwit. Oh. Kitawag diha ang patay sa nga Marina. Unsa? Iyang gilitok angan ni Marina? Ay, una gito rin eh. Sa nga di ay sa imong uyab ang nga midaya sa inyo ang mauminatay nga kanunay nga magbaklay diya sa imong bay. Ano na ipaw magkakanang babayana? Ay, Nga usak ka Marina ang multo. dong. O kalag nga kanunay magpakita di sa Mumbai. Uy, suy. Usa ba ka nagkibot-kibot na babay mo? Wa noy. Sige, tana. Muadto tas inyo. Gusto kong magkikita sa mong magtiayon na gustong muabang sa mong bahay. Tana noy. Uy, unsa? Mubalik ka nga tos bahay nilang rin eh. Oh, maayo kay natuog si Melvin tungod sa kahagos iyang lawas. Gusto ko lang klaruhin kung maubagitungan ang nabati ko gikaniya nga mo'y iyangan. Marina man tong gisigihan mong tawag dihang migawas kas kwarto nga imong gisudlan. Katong kwarto ba nga kalit nga miable og misira ang pultahan. Dayon ang talikod niya dihang nisulti siya nga Marina ang iyangan. Gusto ko lang klaruhin ang kung maubagitungan ang nabati ko. Nga nung gusto ka man sa jud nga mutuki bahin anang nga na day. Basta lang, sige na nang. Kung maabot ka ni Sinoy Inte nga misugat sa tag-iya sa bahay, ingna lang sila nga to ako dito sa maong bahay ha. Ambi pag-usap ang yawi sa gate ng bi. Sige na nang, kung mo balik ko dito. Pastilan day lumen. Wa ka gyud mahadlo ka makig-ato bang minatay nga nagbaklay, ha? Dili usa ka patay ang kanunay nga magpakita diha nang sinyang uy. Ah. Kung dili, usa na siya kakalag. Magiskot ka ni mo og patay. Kanang usa ka lawas nga wa nay kinabuhi nga naghayad sa yuta mauna o baka ha usa ka lawas sa patay nga tawo nga gisod og lungon. Kana mo nay usa ka patay. Pero kanang naaron sa bayan ng Rene, kag na siya. Kag nang dili patay. Sa klaro nga pagkasulti kana siya, usa na kakag sa usa ka tawo nga namatay. Ay, pero mao magunay sulti gud nila day. Minatay nga nagbaklay. Sayop Nga sila na sa ilang gisulti nang, dili na minatay nga nagbaklay, kundi kalag nga nagbaklay. Hananadaday ayaw nalag-us ba ng istorya ha day kanang istorya kay mao naman na ilang sulti nga labi na to Rike mga dan minatay nga nagbaklay na nakimo kun imo nang usbon na maglibog ng mga tao ni ana. Nang, sige na nang bi, ambi ang yawi sa gate nang, kay mo balik ko dito karon gidayon. Ah,
Huwag yun ko makabalibad ni Lumina. Nahatag yun ako niyag balik ang yawi sa gate sa balay ni, sa bahay nilang rin eh. Ay, bidang isugag dugo ang bayhan na, oy. Kursunada man kaay siya makikita pag-usab sa usa ka minatay nga nagbaklay. Yan! Oh. Yan! Ni Alibis Tunin Uy, ni na sila si Indong rin eh. Yan! Dali, dire, Teng! Teng! Pasak aderes rin eh, Teng! O siya, gipangayo ni Lumin ang yawi sa gate kay mabalik sa uksol sa bahay ni Lumin eh. Ay, olag eh. Na, taon-taon na tong nakalakaw. Uy, kaisog yung dugo, no? Ang uban kay mga asawa nga, makakita sa multo, mahadlok man. Pero siya, wa? Ay, koreksyon dong. Dili na multo. Minatay na siya dong. Oh. Minatay nga nagbaklay. Pasagin ng gudas story ni Sinyang. Basta kay kita para nato no. Kana siya, usa ka minatay nga nagbaklay. Eh, mao man ang sulti siya, nakakita niya. Minatay ko no nga nagbaklay. Kana kay kursunada siya may balik dito. Kamatayon ang iyang madangatan. Dong Rene. Kaluoy po niya kung mamatay siya, uy. Bitaw. Waong lakaw dong Rene. Agpasa to, uy. Apasa to siya. Dili ko eh. May biyak mga ko din kay di na ako gusto nga makakita pa ng multo nga na diha. Dugay na nga wala nag-abang diha. Abi na ko wala siya. Pero hangtod karon naapali siya. Ninding. Hala. Dong Melben. Nagmata ka na di ay. Maayo kay nagmata na ang bana atong lumin. Bay, magsulti ta. Si Lumin, hay mag-asawa na ko. Natua sa bahay ni Rene, Dong Melben. May balik siya dito. Unsa? Bidag ni bayada, oy. Kaganihan naman siya bibalik dito. Nataon-taon na yun to. Iyang gipangayo na kung usap ang yahoy sa gate. Sabi, gibalik ka dito. Kaning, bay, ikaw ang tagias bahay dito? Oo, ako. Apaso to yung mga asawa. Bidag ni bayada, oy. Bay, di lami mo na yun og abang ng inyong bahay. Kaya dahadlo ka ng ilang giingon da, nga doon ako nung minatay nga nagbaklay. Unya ta magsulti bahin, anak. Sige na. Ato-atong asawa mo. Kuyugi ko bay rin eh. Kaya mahadlo kong minatay nga naada sa inyong bahay. Dili ka na minatay, bay. Ha? Usa na ka na isa kamulto. O kalag ba ka ha? Ayaw laging usban ng istoryahan dong Rene. Minatay nga nagbaklay. Tana bay rin eh. Kuyugi ko dito bay. Dili ko, bay. Dili ko gusto nga magkita pa may alang kalag nga nagbangutan nga naadya karon. Ikaw ang bana. Busalakaw. Agpasay mo asawa. Basi unsa ni tabo niya. Apasa siya karon dayon, bay Melvin. Taod-taod ako din sa mong kwarto. Apan wala siya magpakita pa na ako. Day! Inday! Pakita na kong usab. Gusto ko nga mutabang nimo. Day? Sa to nabati ko sa gawas. Lago po man to. Mugawas ko. Pangitaon ko karon kung asa itong naglago po. Mingaw man. Way kisaw. Diin magkatugikan ang naglago po nga ako nabati. Tuan na sana. Mura og tuan napit sa kusina magagikan ang lago po. Muadto ko sa kusina. Naara siya. Nagpungko tungod sa dako nga haligi sa kusina. Dili may tabong masayop ko. Usa siya kakalag nga wa mahimutang. Dili kapuputon sa Dios ang iyang naangkon nga kamatayon. Nagilabnasan siya. Duolon ko siya. Oh. Salamat nga nagpakita ka na ako pag-usab. Unsa imong namatyan, ha? Apan sa dili pa. Usbara og litok ang imong pangan. Huwag ato nako maklaro ang imong gisulti.
Marina nga ako nadungog gikan nimo. Husto ba ko sa kong nabati? Oo. Ako si Marina. Huwag yun ay ko masayop sa akong nadungog. Karon tubag ako, day. Usa ba yun ay namatyan mo? Gipatay ka ba? Kinsa nagpatay ni mo? Ha? Gusto ko musawad na sa langit. Apat dili ko makasud. Kana tungod kay dili natural nga kamatayon ang nahitabo nimo. Kinsa ang may patay nimo, ha? Lumen, Oh. Melvin? Oh. Nawa og kalit si Marina. Oh, unsa? Tubagalan ko palihog. Doon na ba'y usa ka babae nga ngan og Marina nga nakapuyo sa inyong bay? Ha? Tubagalan ko. May Marina ba nga nakapuyo diha sa inyong bay? Nga nung nakapungutan na kani ana, ha? Tungod kay dunay usa ka babae nga gihinganlan og Marina. Gipatay og gilubong anang inyong bay rin eh. Lumin. Nga nung nakasulti kag sama ana, ha? Tungod ka ang kalag nga kanunay nga magpakita diha sa inyong bay. Kalag sa usa ka Marina nga gustong makuha ang patay niyang lawas aron mapahimutang kini sa maayong pagkalubong. Nakigsulti ko nimo nga kitarang tulo ni Melvin nga akong pana. Dili ko gusto nga dunay laing tawo nga makadungog sa akong mga pangutanan nimo. Bueno. Gusto ko man kang masayod. Kung doon na ba Marina nga nagpuyo diha. Pues, ingnon ta ka. Doon na. Mahinigugma ko diha kani adto nga gihinganlan og Marina. Nga akong gikaliviin diha. Apan kalit siyang nawa. Og nagtuo ko. Nga may uban kini og laing laki. Og iya kong gibiyaan. Na makakarin eh. Lumin. Kanang Marina nga ang kagwa mahimutang. Mao ang imong hinigugma nga gipatay o gihilom sa paglubong dihang dapita sud sa imong bay. Lumin. murabi akong kandilang giugbok eh. Huwag ko makatingog nga. Diyang gipangutana mo siya bahay na itong nagbangutan. Nga naa din siyang bahay. Bisag dili pa siya mo sulti. Apa na kasiguro ko. Ah, Nga iyang hinigugma ka ng Marina nga nagpakita na ako. Gusto siya magpatabang na ako. At doon tagi kayo na may nga nagasulti og tarong sa kung pagbalik dito nga nagpakita siya na ako. Apat kalit ka mang miabot. Ug siya nawa sad, nawag kalit. Kining day. Ay nalang pangitaghasol day. Bahala na kinsarag na tayo ka ng kilubong niya. Watay labot na niya. Dito siya igbahog pa rin te. Mamahaw ang din malaya sa mamalik ng syudad. Hasol ba yung pag-anhiya na to eh. Nagmahay ba noon kung mianhita na? Dili dong. Usa ka kalag na gustong magpatabang nako. Nagkinahanglan siya sa akong panabang. Aron makasud sa langit ang iyang kalag. Bidhag dadi oy. Day ako na manuhan bukan kay ko na minatay nagbaklay. Way minatay nga nagbaklay diha do Melvin. Kung dili usa ka kag nga wa mahimutang kay nagkinahanglan siya og panabang. Ay. Uya sabi ko na mo diha daron. Mupadayon ta sa pagpuyuan ng baya. Sa? Hinganong imo man ming gipaanhi din his garden sa luyo sa among bahay dong rede. Bitaw, dong. Gano'n man, Tungkol kay makiistorya ko ninyo nga kita lang tulo. Tungkol kay may usa ko ka sekreto nga itugan ka ninyong duha. Ha? Ha? Sikreto. Sekreto? Unsa man na dong? Bitaw, dong. Usa ba na? Nang sinyang Noy Inting kanang kalag sa babae nga kanunay magpakita diya sa kong bahay. Siya mao si Marina nga akong hinigugma. Oo, unsa? Siya si Marina. Uy, si Kinikugma. Marina di ay! Ngay mong hinigugma! Uy, dong rede, nagsulti ka ba sa tinuod dong? Ha? Kalang di ay ni Day Marina, kanang minatay nga nagbaklay diya, dong.
Ako'y naglubong sa patay niyang lawas. Tungod sa dakong haligi sa among kusina. Apan dili ako ang nagpatay kaniya. Dili ako! Tempa. Ah. Di ba batod mo, nga milayas ang imong uyab si Marina, kay may uban og daing laki. Oo. Di ba? Mao man na, bitaw dong. Mao man na isulti mo. Bakak di ay ang tanan mong gisulti, ha? Oo. Bakak ang tanan. Gipatuo ko lang ang tanang mga tao din sa ato. Ilabi na kamuloy nang nga milayas si Marina. Aron, wanay mo tuki pa kung asa na siya. Kung mao ka na dong, atong kauton ang dapit nga ginugman mo rin day Marina. Aron, mapahilunat siya sa mayong lunganan. Husto dong. Basin ug mao nay hinungdan dong. Nga kanunay nga magbaklay ng minatay diha. Aron, wa nay minatay nga magbaklay, kauton nato ng iyahang lubong. Apan, mahadlo ko nang, Loy. Basig mapriso ko kung masayran kayo sa kapulisan nga doon ako gilubong nga patay nga suod sa among bahay. O nga, nung mapriso bang ka? Nga dili magka ikaw ang nakapatay niya. Bitaw. Ang nagpatay niya ang mapriso. O dili ikaw. Kanito dong. Kinsa mo day dong ang mipatay ni day Marina? Ha? Kinsa? Ang akong igsuon nga si Janet ang nakapatay niya, Loy Inting. Usa? Si Janet kay mong manghod? Uy, nga no ko taon. Nga nung gipatay man si Day Marina sa imong manghod. O kung pananglit, masayod ang kapulisan ining tanan. Kinsa bala ilang prisohon nga si Janet? Dugay na masang namatay. Kay naghikog. Ha? Dong rin eh. Ay, kanina na bagay rin niya skilid ining bahay rin niya, day. Masa man, di ba ito mamauli? May paghiwaman kong balik ang yawi sa gate na. Nakasuod na unta tao. Hapit na mong ngit-ngit, uy. Mamalig na sa ilang nuinting. No, sige, hata na. Oh, Day, hala. Kanang naa sa unahan, oh. ha? Nganon, ha? Siya ka na naglakaw nga gikan may gawas niya sa luyong bahin sa bahay ni Rene. Oh. Marina! Uy, Marina! Dong, bini ka lang ha. Agpason ko si Marina. Delumin, daday! Balik diri, day! Delumin! Huwag siya babatin ako. May padayo gisig daga sunahan. May nakita siyang usag kakalag. Pero ako, wa ko'y nakita. Huwag ako maapsi na. Hinayro man ang iyang paglakaw. Apan huwag ako siya maapsi. Day! Si Melvin. Sino nagpadong din niya? Huwag niya akong giapas. Kadagay wasa mo ng balik ni mo sa imong pagtawag niya. Wasa gusto nga tabangan ni mo siya. Mubalik na gihapon sa dinhi. Wa pa maugkat ang patay niyang lawas. Busa mubalik siya. Day, Mubalik siya doon hidong Melvin. dahil hapit na mangit-ngit, day. Tatanam, mamaulit na nga ito lang ni ilang nainting, day. Tara, day. Tana, kay makigsulti ko kang Rene. Ano lang lagi ba paglabot sa problema ng bahina, day? Uno-usawa ka. Mamalik ta syudad, ha? Puyo din niyo, eh. Oh, sige. Mahimo nga di ta mo padayon og abang diha. Apan unya na kumubiya din dapita. Kung mahilo na sa hingpit ang kag ni Marina dong. Day, Ug mahilo na ang iyang kag. Kung mabalhin na og lubong sa menteryo ang patay niyang lawas, nga usa na kakalabira ining hikayon. di lagi ko musugot na magdugay batin ni Dapita. Saan ka? Ugma na yun. Ugma na yun sa buntag. Mamalik ka syudad. Pauli sa syudad nga mag-inusara, Melvin. Kay ako, magpabilin ko ining dapita. Oh. Pauli ditong imo, kung gusto ka. Bisan unsang orasa. Okay ra ko. Dili ko mupugong nimo. Dahil lumin. Nagkinahanglan sa kong panabang ang kaag ni Marina. Busa kinahanglan tabangan ko kit siya. Kung kinsa malagi panabihon di mo. Kanang kalag na matol mo na kinahanglan sa imong panabang o ako nga imong bana. Melvin, Nga na ikaw maging magalik-alik ka na eh. Saan pa ka? Nga na ikaw may musurban, anak. Bahay na ng kamatayon ng bayhana. Ngayon na angkon. Pulis ka? O bahay na ng kalag nga
imong giingon ka ng kalag ni Marina, ngano ikaw maging mangunay og tulid ana sa sayop nga iyang nahimo? Usa ka pare ka? Pare ka ba? Dili ko pulis, og labaw ng dili ko pari, Melvin. Apan kibati ko, nga doon ako'y dako nga matabang aron mahatagan og hustisyang iyang kidangatan. Nabatyagan ko nga buutan ka ng Marina. Kay kung dautan pa siya nga kalag, may patay na unta siya og tao, dili ba? Wa ko'y labot kung dautan, o buutan ba ka nagkalag anang Marina? Uway maing kapainan ka na itong panagsulti. Musa hilom na lang. Ingit kita. Tana, mamalag ta sa bahay ni Noy Inting, ingon man ninang sinyang. Tana, Melvin. Ngano mo balik mo ka dito sa bahay sa mga tiguang? Ug paabuta nga mo balik itong matod mo kalag nga nagkinahanglan sa imong panabang. Di mas kipili man mo siya kanako. Di ka na, oy! Naningog ng mga gangis. Kapiin na gyud. Ug si Melvin. Nasayod ko nga dako ang iyang kayubos nako. Ug grabe ang iyang pagmahay nga naabot mi din dapita. Pasaylo ako do, Melvin. Apan wa ka makasabot nako. Di ko makaako og biya ining dapita nga dili masulbad ang problema sa kag nga nagbangutan. Panhain man. Hain naman katong Marina. Asa naman siya karon paingon? Nganong mibalik ka dinhi sa akong nahimutangan, Marina. Nasayod ko nga wa ko mamatuman ang imong tulumanon didto sa kalibutan. Nga mao ang pagkaot sa nakalabira mong lawas aron mabinditahan kin sa pari ug mabalhin pagbutang sa dakong krus sa sementeryo. Wa pagyud, Senyor San Pedro. Hinay kayong lihok, Marina. Hapit na mapupos ang adlaw nga akong gitagal aron matuman mo ang imong gimbuhaton. Mapupos na gani ang maong adlaw. Wa ka ginunyay paglaom nga makasud pa sa langit. Gikapoy na ko, Senyor San Pedro. Maluoy ka. Ayaw na ko pabalik ka dito. Karon ka na hinuon mo surinder. Nga aduna na'y usa ka tawo nga gusto nga mutabang nimo. Senyor San Pedro. Balik dito sa kalibutan. Basin dili mo na maabdan pa ang tao nga buot mo tabang kanimo. Balik dayon, Marina. Maubas yang. Nabalik na si Lumen, gita nga may ato sa bahay ni Rene. Oy, Ting. Unya unsa man, atong sultihan si Lumin sa atong nahibaw-an. Ang uyab gyud ay ni Rene ang gipatay o gilubong diha sod sa iyang bahay, ha? Ay, di lang tayo mag-alik-alik og sulti. Bahin ana, uy. Pabuto na nato kasi dong Rene ang musulti niya sa tanan. Ay para nako, Ting, no. Mas maayong sultihan tagis Lumin. Kay kadto si Dong Rene, nagtuo ko nga sa iyahang pagdali-dali og balik ganina sa syudad. Mupundo na to dito. Dili na to mobalik pa din he. Istorya na to niyang makikita siya og abogado aron maoy iyang sultihan sa tanan nga nahitabo ni Inday Marina. Mayo kasi niyan. Para nako mas may sultihan ta si Lumin. Aron mawa na kanang minatay nga nagbaklay das bahay nga karaan. Gitawag na tang Lumin. Nananata na atong duolon. Unsa? Mao ka na sulti ni Rene Daylumen. Si Marina gyud ay kuno ang maong babae nga namatay diha nga gilubong sud sa bahay nga karaan. Mao ka na day, Ruben. Ang hinigugmay dong Rene nga si Marina ang namatay nga gilubong niya sud sa dugay ng mga katuigan. Yaan pagit ko. Wa day mo layas ang iyang hinigugma. Iya day ning diunay sa pagpatay. Unsa? Dili si Rene ang mipatay ni Marina? Kundili ang iyang igsuon na ginganlag siya na? Maon na iyang sulti day. Apan, nganong nahitabo man nagipatay si Marina sa igsuon ni Rene? Ha? Matud pa ni Rene day. Gikan kuno na sa Manila ang iyang manghod.
Mibalik ko ron na din sa probinsya kay gibiyaan siyang bana. Unya, aburino ko no ang uwi ni dihan nakadugog si Janet kay giaway ni Marina si Rene. Kay nagtuog kini nga si Janet uyab ni Rene. Pagkadugog ni Janet, abi kuha na yung kinig pistola o gipusil si Marina. Unsa? Ang igsuon di ay ni Rene ang mipatay kang Marina? Dong Melvin, Mao ka na day. Nahon-nahon na ako nga usa ka sa gitahasan sa Ginoo aron makatabang sa pagsurban sa gidangatan sa maong kalag. Nga nagbangutan. Mao nga suportar lang ko nimo sa gusto nimo buhatan. salamat dong. Gusto ka gidong. Usa tingali ko sa gitahasan sa Ginoo aron makatabang og sulbat sa gidangatan ni Marina. Ug hapit na dong. Kay matud pa ni Inting og nang sinyang, mobalik na karong adlaw si Rene. Siya ang naglubong ni Marina human kinipatya sa iyang igsuon. Mo na isulti sa duha ka tigawang ha. Busa paabuton ta nga mabalik si Rene. Paabuton ta siya. Oh, sige, attorney ha. Adto na ko. Mubalik na ko sa probinsya. O sige rin eh, mao na lang ka na ang buhata. Kautan na lang ninyo ang kalabira o pabinditahi sa pari. Dugay ng maong paghitabo. O way paryente sa namatay nga nangita niya. O isa pa, namatay na usab ang mipatay sa giingon mong Marina. Busa, ang kalag na lang niya ang atong sulbaron. Ipahilo na sa maayong lungganan ang kalabira sa namatay. Pabinditahan sa pari. Aron sa ingon, makapanaw na nga to sa iyang padulngan ang kalag ni Marina. Aron na nila ang kag nga magpakita pa dinhi sa karaan ninyong bahay. Ingon na lang niya ang atong buhaton rin eh. Gibati ko nga. Gaan ang pamati ko sa kong kagalingon. Nga nung din ako ni Ibuhata, uy. Hagbay ra unta nga nakapanaw ang akong hinigugma sa iyang padulngan. Dool lang ko sa among probinsya. Inig-abot ko. Ipakaut ko dayon ang gilugnan ko sa akong hinigugma. Unsa? Muadto ka sa karabay? Uno Inting, nang sinyang. Gusto kong mutanaw pagbalik sa dakong haligi sa kusina sa karaang bay. Nga matod pa ninyo. Diha magpakita si Marina. Diha siya dapita gilubong. Kuan, Kanang, kuan day ba? Paabuto lang nato sa duri niyo, eh. Niya naman taon. bitaw day, paabuton lang nato. Ikaw, di namin, usaman. Ato pa mo ito si Rene? O, buwan tuldas ka ang bahay? Igo at ang mutanaw sa dapit nga gilubngan ni Marina. Busat na namangat na ta. Sige na. Uy, hala. Uy, Tanawan ninyo sa unahan. Nagkakita mo sa ko, nakita? Uy, Babae, ka parang naglutaw sa hangin kung ito pa doon sa karaang bahay. hala. nagsunob siya og lubos puti. Siya na. Siya si Marina. Siya tuod ka na. O si buti pasabot ini. Nganong kita ng tanan ang nakakita ni Marina? O, tora siya. Ang minatay nga nagbaklay padong sa karaang bay. Minatay nga nagbaklay. Di lagi na minatay ng sinyang. Ang minatay nahimo ng kalabira nga gilubong ni Rene dito tungod sa haligi sa kusina. Kahag na siya. Kahag na nagbaklay. Ay, aayaw lang lagi usbang istorya day. Kay maglibog naman unya mga tao ang maminaw. Tuwagin pa yun ang kag niya, sa karaang bahay. Usa ba ito bato ni Hanilumin? Sundan ba ito amin na siya nagbakay? O kada. Husok ka gyud sa imong gisultiting. Minatay nga nagbaklay. Sige, tanan mo. Sundan na siya. Dool lang ko sa bahay dali. No Inting og nang sinyang. Ni ako'y danga. Sudanan nga puno sa holy water. Kung magpakita gani unya namo si Marina, unya magpakita siya mga lihok nga tuan siya sandig sa demonyo. Sabligan ako sa ning holy water. Kinsa na sayon? Nga sa kadugay ng panahon nga naglatagaw ang iyang kalag. Nahimo na siyang sakop sa mga dautan. Doon lang ta sa karaang bay. Oh, doon na lang kita.
Mura mapagikuyawan. Uy, basig, tukon ka sa minatay. Ikaw ra ba ko'y gikuyawan diha, ting. Hasta ko, oy. Mahadlok ra bagyong ko og patay, oy. Pastilan. Dili si mangilabot, buutan si Marina nang. Uy, noon, buutan tong mabayhana, uy. Ay, lagi. Buutan sa buhi pa siya. Pero karon nga patay na siya, nadili ta mo kumpiyansa, oy. Bebe, nanay, bato sa unahan. Po na puniton. Hambaton gani ko ron anang minatay. Ihapos ko gani iyang kuning bato ba? Ayaw lang sayang, uy. Basig makakita ni mo ang minatay nga. May dada kang bato na. Basig, ang bato hinuta. Nang sinyang, nang, ayaw na lang pagdaog bato. Kung di bati ka kahidlok, pahay mo naman nga mabalik kasi mong agi nang. Mao. Ay, kuyog na lang ko ninyo, day, oy. Sige, dili na lang ko mudayon og ganang, dili lang ko mudag bato. Mukratel na lang kong dagan kung iya man gani kong hamagan. Doon na lang gid ka. Uy, wa may tao ning bayan na inting o ng sinyang. Hastang magtayon nga, Melvin o Lumin. Wa sabi ni, kung mao, tuwa sila sa karang bahay. Tuwag sila tanan sa karang bahay. Muadto ko. Paspasan ko ako maglakaw. Muadto ko sa karang bahay. Nana, abi na gate. Tana mo, mulahos na nga to sa kusina. Ay, porbi na kin. Oy, kuyawan man yun ko, oy. Ay, palyas ka siyang. Mapuna ko ninyo ha, sunod na muna ako. Tuan na, slugin. Sunod ko sulungin ha. Lumin na to, eh. Sunod lang mo, Noy. Nang. Ay, pas mi suro si Melvin ni Lumin. Kita initing. Unsa man ta initing. Naratulad yung kuting. Saman, muhinay na lang sa tao pa doon nila. Hindi na lang tapapaapo pa, oy. Tuan na lagi. Giablihan na ni Lumin. Anda ko nga pultahan sa kusina. Tutuod na. Hala ka, ting! Ting tanawa! Ah? May babae nga naglingkod tungkol sa dakong haligi! Ala, gidoon ni Lumin. Ang minatay ka na, ting! Si Marina! Oo, sa man niyang mudoon kanina. Muduol tating, dili ta, muduol na lang yung tating, dili ta mahadlok ni Marina. Total, ato man na siyang suod, di ba? Nalato ba kanya? Uy, sige, mudoon ka. Natanating, mumuhin na tagpaduol nila. Mao ba? Naada si mong tungod kilubog ang patay mong lawas, Marina? Oh, ug salamat, Lumin. Kaya sa tanang tao nga akong gipakita. Ikaw rin may kaiso kami atubang nako. Ug ikaw ang giingon ni San Pedro nako. Nga usa ka tawo nga makatabang aron makahut ang kalabira sa patay kong lawas. Oh, karon na yun. Manungkok og mga tao sa ubos, aron mutabang sa pagkawat sa kalabira mong lawas. Patapan sa dili pa ba? Mangutana ko nimo. Tinuod ba? Nga ikaw gipatay sa igsuon sa imong hinigop mga si Rene? Dili si Rene ang mipatay nimo, ha? Ang iyang igsuon ang mipatay nako. Gani, namatay na usab siya. Ug tuwa na siya karon sa impyerno. Ha? Mao ba? Maobad di ay day Marina. Tuaday karon sa impyerno ang kag ni day Janet. Unay, kaluog ko ni Janet, uy. Daliting, muduol ka nila, ting. Wala ko mahadlok sa minatay, ting. Daliting. Day Marina. Ayaw lang kong hikapa, day, ha? Kaya may kong ganaan nga hikapon ko og patay, day. Sapo, day. Ayaw ko kikapa, day, ha? Dili na ko magahimo sa pagdapat sa inyong mga panit ng siniyang. Noy inting, kay usa na ko kakag. Usa ka kaag nga kanunay nga magpaklay pa doon kang Senyor San Pedro ug balik din sa maong lapit. Gikapoy na ko binaklay. Gikapoy nagpinaklay ang akong kaag ng sinyang. Hala, minatay lagi ka, day. Minatay nga nagbaklay. Ayaw na lang yun usba, day. Mao man ay sulti-sulti sa mga tao din itong napit. Nga ikaw usa ka minatay nga nagbaklay. Mong ay nag-usba ang istorya kay maglibog na unya mga tao. Unya, usan, manumpok ko mga tao sa ubos ng inding. Nga, siguro ito nga mutabang pagkawat sa kalabira ni Marina. Marina? Rene, nganong karon ka lang nagkauna-una sa papakita na ako, Gustavo? Nganong imo kong gilingayan? May babae ka na bang gibulig ka na ako? Ha? Rene?
Pasaylo ako, day. Milikay ko nimo. Og wa ko musugot nga kauton ang patay mong lawas. Tungkol kay mahadlo ko. Nga dili niya ko tuhuan sa tanan nga wa ko'y labot sa imong kamatayon. Labi na sa mga pulis. Tungkol kay human ka mapatay ni Janet. Misibat kini. Og maulay ako nahibawan nga namatay kini dito sa Manila. Og kami sa si manang ni mo siyang day. Wa siya bis sutihin ni Dugin sa tinuod. Uy, iya mo mingi patuo nga. Midayas ka og miuban og laing naki. Mao ka na, day Marina. Kaya kung gisultihan pa lang miniya na magkatabang yun unta me. Pasaylo ako ninyo man lang, Manoy. Naratol mga ko atong hitabo, ah. Pasaylo ako ninyo. Labi na ni mo, Marina. Mahal ko kaayo ikaw, Rene. Basta kinasaylo ko na ikaw. Dili mahitabo ka magkanayon pa kita. Busa, ihatag ko kanimo ang kagawasan sa pagpangita og laing babae nga imong mahalon. Ikaw lang ang tanan alang nako, Marina. Busa, dili na mahitabo nga mahigugma pa ko sa laing babae. Ikaw lang, Marina. Ikaw lang ang akong higugmaon. Samtang may pinitik pa ang akong kasing-kasing. Nana, nabalhin na gusto akong cross sa sementeryo ang mga bukog sa patayng lawas ni Marina. Ug magkapadayon na gyud sa iyang panaw si Marina sa dapit kay iyang padulngan. Maginaot na nga malagi tagi ang kalag. Salamat ikaw kay di na natukan og hubag-hubag ini eskadlo. Og kini bayra ni. Oh, bay. Mo para mig abang sa inyong bahay bay. Kay wala bay ka magpakita pa nato. Ay, ayaw laging usba ng istorya dong Milben. Ay, kuan lagi, minatay lagi dong. Minatay nga nagbakay. Minatay na nagbaklay. O dinhi mga bata mga kasama, natapos ang akong aso ninyo ni si Manona nga naguluhan. Minatay nga nagbaklay din lang sa mga asoy ni Kuya Gulyat kintanan dalit ka na to sa